kung mahitungod sa imong gi kuan karon mga katong kita nako kagaina nga ang ang langyaw mahitungod sa langyaw o mahitungod sa kuan way labot o sa to imong gikuan way apil. Ay, abot sa langyaw na. Naglibog ka unsay ibot pasabot sa langyaw? Pulong langyaw? Mm. Ang langyaw bro, sa lain nga pulong dumuluong siya. Kung sa English Mm. stranger. Mm. Ano ba? Kanang dili taga diha ba? Mm. Pareha ako. Dili man ko taga Sarangani. Ug moanak ko diha Mm. sa inyo hang probinsya Sarangani, maglangyaw ko diha, matawag na ko nga langyaw kay nianha man ko diha. Pero kung naa lang ko dire, wala ko ni anha, dili ko matawag nga langyaw. Kay wala man ko ni anha. Manabot po sabot sa Sa langyaw bro. sa ato pa sa ato pa bro kung misto ta og langyaw walay labot sa balaod mao ba imong ginapasabot. Apil sa balaod kung langyaw na siya. Mao man na mabasa nato dire sa kuan bro. Basahon ako dire sa Exodo 20. Pareha ng Iso adlang ba ipapahulay. yung 20 pareha ng adlang ipapahulay bro ba? mm. Nga ang langyaw nga naa sulod sa inyong ganghaan may matod pa sa Ginoo kung unsa ang balaod sa Israel nga gisugo sa Ginoo nya naay langyaw nga naa diha sulod sa ganghaan, maapil siya. Kay langyaw man siya. Mao man atong mabasa sa Biblia. Pero kung dili langyaw walay apil. Kay dili man siya matawag nga dumuluong. Mao na siya ang pasabot. Maapil siya. Unya bro o kanang gingon sa Ecclesiastes bro ba 12-13. Ecclesiastes kapitulo 12 13. bersikulo 13 Mm. nga nagkanang sa didto nga kini ang katapusan sa tanang butang Mm. kahadluki ang Dios o bantay ang iyang mga sugo kay Mm. kini mao ang katungdanan sa tao. Mm. Aktong tana bro, ang langyaw ba o dili langyaw, dili ba na siya tao o tao siya? Tawo siya. Ang langyaw tawo man na. Mm. Ang dili langyaw. Ang dili langyaw tawo pod. Pero ang giingon diha nga kini ang katapusan niya ang pangutana unsa man ang kini nga katapusan sa mga pulong. Unsa man na siya sa pagtuon sa SDA unsa man na siyang kini ang katapusan. Lison man nga moambak ra dayon kita sa bantay ang sugo nya wa ta kabalo unsa but po sabot nga kini ang katapusan sa mga butang. Wala nato masabti. Kung kung langyaw ka, tawo gyud ka pareha ako, tawo man ko. Moan ako sa Jinsan, molangyaw ko diha. Kung ang inyong ordinansa diha bro sa Jinsan alas 10 kurupyo na or ordinansa ninyo diha magmotor ba bawal nga magmotor nga walay suot og helmet, obligado gyud ko bro nga mosunod sa inyong ordinansa kini langyaw man ko diha. Ma kibali unsa inyong balao diha, unsa inyong mga ordinansa diha, obligado ko mosunod kay nilangyaw man ko diha. So kung magmotor ko paingon diha sa Jinsan kay dakop man di ay kung walay helmet pananglitan lang ba mag-helmet ko. Unya pag alas 10 dili na ko mogawas kay mao man inyong ordinansa diha. Pero kung naara ko diri sa amoa, naaman ko diri sa Bayugan, Agusan del Sur, wala may kuan diri sa amoa, ang kurupyo nga ingon ana, wala ko'y apil. Kay wala man ko nilangyaw diha. Nakuha ni mo ang punto bro. Bot pa sabot ba bro nga ang balaod ang balaod nga giingon sa Biblia nga kini ang katapusan sa tanang butang. Pwede ba nato i-divert sa balaod sa tao? Sa yuta Depende kay sa dili naman balaod. ang balaod. Depende sa balaod kay daghang may klase sa balaod, may balaod nga napulo ka sugo, may balaod sa ah, pagkaon, na balaod anang pareha anang maghalad-halad, depende sa balaod unsa may mga bot pasabot nga balaod kay daghang may klaseng balaod. Ang kanang nga balaod bro, kanang giingon nimo nga kuan, balaod na sa atong gobyerno bro. Nga Kanang giingon nimo okay, gihatagan ra kanako og kuan ba kanang analogy ba, sample ba sa bot ipasabot sa langyaw.
Hinaot ka nakuha ni mga punto. Gitagaan ra ka na ko example ba, analogy, para masabtan nimo unsa ang pasabot sa langyaw. Pero kanang Nga, mo accept ba ka bro nga ang balaod sa langyaw kanang giingon sa numeros numeros 15-15 bro. mm, Itong basahon bro ha. mm. Para sa na to. Sige. Ano siya oh. Nga ang balaod sa langyaw usara. Balaod. Direta sa mayong balita. Numeros 15-15. Ito ngayon siya. Maorang mga lagdaa ang Mm, tumano ninyo. mm, O sa langyaw nga nagpuyo uban kaninyo. mm, Mga lagda ko nga walay katapusan. mm. Tinuod na bro. Alang sa tanan. Ha? Tinuod na. Ako Alang sa basahon. tanan. Sige. Uma nagbasa niya, pamunta na dayon. Oh, Pakita imong naong bro. sige. Ipakita Ano imong siya naong oh? kay para nga makitan sa mga viewer. Hmm. Ano siya oh? Kung basa ko na, usap, sabon ako basa. Ano siya? Mao arang mga lagdaa ang tumano ninyo o sa langyaw nga nagpuyo uban kaninyo. Mga Mm, lagda kini nga walay katapusan alang sa tanan ninyong kaliwatan. Kay ang usa ka langyaw sama ra kaninyo sa atubangan sa Ginoo. mm. Tinuod man na. Unsa may pangutana ana? Akong pauta na bro, kung i-divert na to niya, ato ni ikuan sa napulo ka sugo bro, parehara sila balaod bro, or lahi-lahi ba ang imong ginakuha ni? Pasabot? Atong ibutang ni sa adlaw igpapahulay. Atong ibutang sa adlaw igpapahulay. Tinuod na bro nga isara. Ngano man? Ako basahon na. Kuan ni siya bro ha. Ang akong version bro. Ang bala ang Biblia ba. Biblia ni sa mga Baptist. Akong basahon ni ha. Usa ka ordinansa alang kaninyo sa katiguman ug usab alang sa langyaw nga nagpuyo nga temporaryo uban kaninyo. Usa ka ordinansa hangtod nga sa inyong mga kaliwatan. Unsa gingon diri bro? Alang Usa. kaninyo sa katiguman o usa alang kalangyaw nga nagpuyo. Oh. Pananglit ako bro. Mao gito akong balikon ha. Balikon ako bro ha. Aron nga masabtan ba ha? Aron nga masabtan ha. Balikon ako balikon ako. Ikaw na amang ka sa Sarangani. Pag ari nimo diri sa amoa sa Agusan del Sur, langyaw ka dire, di ba? Kay nianhi man ka. Pero kung naara ka diri sa Sarangani, wala ka mianhi diri sa among lungsod, wala ka mianhi sa among ganghaan, dili ka matawag nga langyaw, pero tao ka. Tao ka bro, pero dili ka langyaw kay naara man ka diha, wala man ka niari. Karon, kay ang ordinansa namo dire bro, ug mulabay ka diri sa city, sa syudad sa among mulabay ka diri sa syudad, kinahanglan man gyud nga mag-helmet ka, nig magmotor ka. Pero ug mosulod na ka, mosulod ug mosulod ba ka diri sa among lungsod ba? Kinahanglan gyud ka nga mag-helmet gyud ka. So obligado gyud ka na nga mosunod bro kay dakpon man ka. 1.5 man ang penalty nimo bisan pa og moingon ka nga dili man ko sir, taga Bayugan sir, langyaw man ko. Obligado gyud ka mosunod ana. Mao ni ambot ipasabot diri bro. Kining giingon sa numeros 15-15. Dito sa Israel, sa mga Israelita, balaod gyud nila na bro nga sa unom ka adlaw magtrabaho. Unya sa ikapito magpahulay. Dili makapwede magpahulay og ikapito, di ka magtrabaho sa unom ka adlaw kay requirements man na. Karon kung naay langyaw nga moadto didto nga may giingon diri nga alang sa langyaw nga nagpuyo kaninyo, kung unsa ang balaod sa Israel nga musimba gyud mopahulay sa adlaw ikapito, ang langyaw nga naa didto obligado gyud na siya nga mosunod. Pero kana nga sugo, wala gidirect sa Ginoo pagsugo dito sa langyaw. Giagi kana nga sugo gipaagi sa Ginoo didto sa mga Israel, sa mga Israelita. Ang Israelita na maoy mohatag og sugo ngadto sa langyaw nga naa sulod sa iya ha. Ano na nasabtan nimo bro? Mao na nga ang langyaw nga naa sulod sa ganghaan sa Israel obligado mosulod sa Sabat. Karon kung naara ta diri sa Pilipinas, wala ta niadto dito sa Israel. Dili ta matawag nga langyaw. So,
Ano ka magsabat-sabat man ta diri nga dili man ta langyaw. Mao na ambot ipasabot bro. Sunod ni mga pangutana bro. Akong pangutana bro, ikaduha, kaning giingon sa Deuteronomio, Di naman maklaro imong naong. Deuteronomio 5 versikulo 3, basahon na. Tarong ikay ni bro. Ingon man Sige. ka nga, kuan, way labot ang Israel. O para lang sa Israel ang kabalaod. Way labot ang mga langyaw. Apil ang langyaw. Ay, di ayaw pag usba kong tubag. Ang langyaw apil. Wala man ko ingon nga walay labot. Usab man nimo. Wala ba ko moingon nga way apil? Apil. Ang langyaw ba apil? Pero kung dili langyaw, walay apil kay dili man langyaw. Langyaw ra man ang gisugo dire nga apilon. I mean, sato pa, ang gingon sa Deuteronomio 5 versikulo 3, Sige, basahan sa na bro, basahan sa na. Sige bro. nga siya o, Deuteronomio 5 versikulo 3, nagawin siya. Sa kuan ni, sa Mahing balita. Mahing balita. Sige. Siya. Naghimog kasabutan ang Dios, dili lamang uban sa atong katigulangan, kundili uban kanato nga buhi pa hangtod niining adlaw. Ato pa, ang akong ikuan sa mga bro nga malangyaw ka man o dili, maunsa man ka basta buhi pa ka, apil gyud ka sa pagbalaod bro, apil gyud ka sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Unsa man imong pangutana na? Nag-explain man ka wa man ka nangutana. Ang akong pangutana bro, waday labot day ang mga Israelita o kani mga langyaw. Tao man nila, buhi pa man. Wala bang kung ingon nga walay apil ang langyaw? Apil ang langyaw. Oy, naunsa man kay ako pa nga giutol gani ag tubag. Apil ang langyaw. Ikaw ra may nag-ingon nga dili. Apil lagi ang langyaw lagi. Nag-ingon ba ko sa imo ang langyaw apil. Mao bitaw nga gipasabot ta ka unsa ang meaning sa langyaw. Kay ikaw manggod ang naa siguro sa imong hunahuna nga matawag ka nga langyaw, pananglit ba, example ba, akong balikon na para masabtan yun nimo gud akong balikon. Ikaw ba wala man ka nakaanhi diri sa amoa sa Agusan del Sur? Dili ka matawag nga langyaw kay wala man ka ni anhi. Naara man ka diya sa Sarangani. Ako pod ay sa human sa nakwa. Ako pod nga naa ko diri sa Agusan del Sur, agusanon ko. Wala ko ni ana sa Sarangani, dili ko matawag nga langyaw. Karon ang pangutana, tawo ba ko? Yes, tawo ko pero dili ko langyaw kay wala ko ni anha diha. Pero kung ni anha na ko diha, matawag na ko nga langyaw. Unsa inyong mga balao diha, obligado ko mosunod kay langyaw man ko diha sa inyo ha. Tato pa kay niingon man ka kagaina nga ang ikapitong adlaw Sabado, andam ba ka ang tuhuan ba nimo nga mosunod ka sa adlaw nga ipapahulay nga maong Sabado? Yes, kung mahimo ko tinuod og mahimo ko nga langyaw sa Israel. Kay sila man ang gisugo ana sa Ginoo, pero og naara ko diri sa Pilipinas, wala ko ni langyaw dito sa Israel. Wala ko ilabot ana kay wala man ko gisugo ana sa Ginoo. Pero pa wala kay labot. Wala ko ilabot kay dili man ko langyaw. Langyaw ra man ang gisugutan ana. Salamat no kay dili na kalabot. Tato pa, dili ka uyon o dili ka accept nga ang adlaw ipapahulay Sabado. Uyon ko. Napulo ka tuko. Uyon ko ana, mabasa man gyud nato na nga ang adlaw ipapahulay dire mabasa nato na Sabado lagi na. Wala ko'y problema ana, adlaw ipapahulay. Pero dili man ko langyaw. Ay sa. Pero kay dili man ko langyaw, so dili ko obligado nga motuman anang sugo. No? Kay dili man ko langyaw. Pero kung muadto na ko dito sa nasod sa Israel, kung moingon ang gobyerno sa Israel nga, oy mek, naa ka diri sa among ganghaan, naa ka sa among lugar. Langyaw ka diri, unsay among balao diri, sundon nimo, mosimba jud ka kada Sabado. Wala koy mahimo kay langyaw man ko didto. Dili man balaod na ang akong gikuan, dili man balaod sa tawo nga balaod lang nga kung dili ang Ginoo mismo nag-ingon nga pagabantayan mo ang adlaw nga ipapahulay. Nga mao ang adlaw nga balaan, timaan, ilahanan. Sa ato pa kung dili ka mosunod, wala ka mo tuman sa gikuan sa Ginoo. Dili man ko wala man ko apilana, wala man ko giingnan ana sa Ginoo.
Kristiyano man ko bro, Pilipino ko. Ang giingnan ana bro, atong basahon na. Basahon na to bro sa mas maayo yun na naay Biblia gud kay lisod man kani magpangkuan rata bro. Mm. Basahon na ko bro ha kung kinsa gisugo ana. Base Mm. man gyud angkon-angkon lang taba nya dili day tayo mo gisugo. Atong basahon na Sige daw. ang Ginoo kapitulo 20 niya sa Eksodo ha. Ang Ginoo misulti sa tanang pulonga nga nag-ingon, ako mao ang Ginoo nga imong Dios nga midala kanimo paggawa sa yuta sa Ehipto, balay sa mga kaulipon. Kinsa maging nanani bro? Katong naulipon sa Ehipto bro. Unsa isugo sa Ginoo sa ilaha? Hinumdumi ang adlaw nga ang hinumdumi ang igpapahulay nga adlaw aron sa pagbantay niini nga balaan. Unom ka adlaw ikaw maghago ug mubuhat sa tanan nimong buluhaton. Apan ang ikapito nga adlaw mao ang igpapahulay sa Ginoo nga imong Dios. Oh, Mm. kinsa man nagisugo ani bro, di ba? Dili man 70 Adventist, dili man Church of God 70 Sanctified, dili pod 70 Baptist, dili pod 70 Ang Adventist Ginoo, Local Conference. Ang mga Hudiyo. ang Ginoo may nagtubo na bro. Oh, kinsa may gisugo ani? 70 Adventist, dili man. Ang mga Dili. Hudiyo man ang Ang gisugo. Ginoo, paminaw sagot. Ang Ginoo bro, mo'y nagsugo na niya ang pagabantayan ta ang adlaw nga igpapahulay kay mao kini ang iyang adlaw nga balaan. Kinsa man ang gisugo ani? Apil ang 70 Adventist na gisugo ani. Ang Seventh Adventist bro, wala kang mabasa sa Biblia nga litra por litra Seventh Adventist. Na kay Wala man di ay. mabasa nga dili, ang paminaw sa na kay mabasa nga igpapahulay magbantay kamo sa ikapitong adlaw. Lagi, naa Wala lagi. kang basahon ng Deuteronomio, Deuteronomio 18, nagkanayon siya dito nga kamo magkakaon sa pan nga walay patubo o sa itunom sa ikapito panimba kamo sumala sa gisugo ko kaninyo ug ayaw Na, kamo unsa may imong ng adlaw. o unsa man imong pangutana na? Unsa may imong pangutana? Ang akong pangutana bro, unsa man kanang ikapitong adlaw sumala sa mabasa, sumala sa Biblia. Gibalik naman nimo yung pangutana. Balik ko po na akong tubag. Sabado lagi na. Para nga di na ta magdugay. Pero dili man ang 70 Adventist ang gisugo ana ang mga Israelita man. Pero ako wala ko'y problema bro. Wala ko'y problema kung magsabat-sabat mo diha nga mga 70 Adventist kay inyo ha manang katungod man ninyo na. Pero ako lang isulti sa inyo, wala mo gisugo. Wala Nagsabay-sabay ra mo sa sugo sa Ginoo ngadto sa Israel. Nga nakabasa mo dire nga ang adlaw nga igpapahulay, magbantay lang igpapahulay. Igo lang mo nakabasa sa Biblia unya inyong gisunod-sunod pero ang gisugo ana bro, dili mga 70 Adventist kundi mga Israelita. Pero wala ko'y problema ana kung magsabat-sabat mo kay naaman tay inyo man ang freedom of choice. Naaman tay freedom of religion, inyo man ang katungod. Katungod man ninyo na. Wala ko'y problema ana bro. Akong pangutana sa mo bro. Unsa mga adlaw ang imong gibantayan karon? Unsa adlaw ang imong gisimba o giila nga igpapahulay? Domingo. Domingo. Domingo ako tubagon. Domingo bro, sige. kay ngano man. Ang Domingo mao na ang pagkabanhaw ni Kristo. Unya karon kay si Kristo nabanhaw naman. Unya sa Mateo 28:1 paingon sa 9, si Kristo gisimba sa mga apostoles. Nga wala man tay mabasa bro nga si Kristo gisimba sa mga apostoles sa adlawng Sabado, Domingo man gyud. Mao na nga kami nga mga Katoliko, mga Katoliko, gisunod namo ang mga apostoles, ang tradisyon, ang ilang gibuhat among gisunod kay mao may naman tay apostolic succession ang Katoliko. Unya ang giingon sa Ginoo ikapitong adlaw atong gisupak ang Ginoo nga kasuguan. Wala na to gisupak ang Ginoo kay dili man ta mga Hudiyo. Pero kung Hudiyo ta unya wa pa kuno human. Gisupak ang Ginoo kung ang Ginoo nagsugo kanato nga mga Kristiyano. Wala man ang gisugo niya mga Hudiyo man. So ang mga Hudiyo kung magsimba sila kung unsang adlaw diha gisupak nilang Ginoo pero sa Kristiyano wala.